Sa wakas, nakakuha rin mi guys. Hi! Kadua. Hi mga kapwa! Good morning! Since wala mi nakakuha piyo last time, But this time, paniguraduho na mo nga makakuha na gyud mi na ami buhat. Stay tuned! wadto na pod mi sa sapa. Pag-unsa kaya mi sa sapa? Tara, let's go! Diba? Oh. As ang musuot guys, mura pong nagsabot. Pero wala din yung nagsabot. Sakita lang. Wait lang guys, agad kay mo. Ay, day dalan dali. Manay lamok na, patay. Guys, tanawan ninyo ang lamok. Wait lang. Ano to? Nawala na. Sino to? Okay, pag may tsaga, may nilaga. Ay, tabang. Ah! Ano, tabang. Here. So guys, nanawi karon sa sapa. Hunting na mitiyo. Try until namin. Bye-bye. See you later. Aniwan na mo pag dakop ang piyo or paghuli ang piyo, lagyan namin ng pain. Syaro kang piyo aka. Okay, tama ra. Ay, ako na pag mag lang ba? This time, habang wala pa'y piyo, magluto sa tayong merienda. So tara, kuyog ta. Ito na si Claudie. Psst. Claudie, hawa. Ang ginabuhat na ko this time guys is naga-prepare ko og lutoanan. Basig matingala mo nga nung naay panit dira sa lubi. It's because gituyo na mo na siya kasi medyo basa man gud ang ground. Bring your own kahoy may diri guys, pero sa dihang nakulang among kahoy so nangita lang mi sa daplin. Kagahi ba ning kahoya or ako ra jud ang may kusog? Wala ni Kwan pa yung kalayo. Lang. Todo ni hinulat guys, pero finally na jud mi nakita. Sa wakas, nakakuha rin mi guys. Napungkol. Nabali ang paak. Kita nga nagliyok-liyok kay basig. Abig patay na. Tada! Ay pa siya guys. Tara yung kamot paak guys. Na happy kay me. Na isa. Yes.
Wait lang. Pudra. Apa isa, another one. Ipakita dari. Kita dari ma. Agamay kay paak. Wait lang, ibaliktad. Ay, ako na lang mag-adjust. Gamay. Pwede Gamay bukad siya. yung ano, pwede bukad yung paak. Kay gamay. Hi. Ikaduha. Wala ang isa, nakatakas. Sugday mo kaka. Sa wakas nakakuha ra jud mig Dako. mama sa piyo alagit. Duulan niya akong kamot. Lala. Sige, anasa. Maksud na siya pamaak. Anta guys. Ika po yung may pangitag piyo. Merinda sa aming saging. Girl Scout man ko. Tara ono din ako da ginamos. Kita. Kita na to. Ginamos. Ano siya sili? Sili isa lang kabo. Rap. Yan. Ano naman? Kala nga may pangitag piyo, pero ipod lalim. Guys, oh, lamig kayo. Gusto mo? Ayun ba? Yan ito sa kamote. Saging. Okay. Okay, guys. Yeah. Sarap. Ano na siya? Ikaw naglamok dali guys eh. Hindi makaano lang Ano gumisa pa? Ay, napalo ang alin. Ako pa ang kamote niya. Piyo kanya mo ang Coke dali guys. Color white. Kami pa ni sa Coke. Dito eh. Kami sa paano, bro. Nami ice cream dala. Ano kaon diha? So guys, dali na lang din ito to guys. So, medyo guys. So, maulang to. Kita, nalipay mo sa mga video. Bye! Bye! Salamat sa pagtanaw. Guys, since nga gamay ra mo nakuha makiyo, may papud sila. Alang-alang man lutoon. Mo na lang sa pagkakawasan. Matinig isa ka dako dire o kasi ina ni mama. Sige, go! Sige, sige! Sige! Balunan ninyo na. Ay, nagdati Pero oh, ang dako kaayo guys, oh. Ay, nakitaan ba nila na, ma? Ay, Ah, nagtago na sila. wala ba din sila